Sa side sa akong papa o sa side sa akong mama nagsakripisyo pinduyok sa among kasubanan. Nagpasalamat ko ninyo tanan sa inyong suporta sa akong mama o sa akong papa nga sakit pa man ang tungod. Nauna akong papa, sunod ang akong mama, wala namin. Wala mga ison, sabtong ning among sitwasyon karon. Kain kayo ni walay kinikanan, na walay amahan, pero nasayon ka sa Biblia, kang tanan ngayon, adunay utanan. Pero pasalamat ko sa akong ginikanan, sa akong mama, sa akong papa. Kadiin kami siyami kabuok, ilamig ni Atiman. Mga ison, nga mga upat na babae, 5 ka lalaki. Dini ni sunod, mining iglesia nga sa among pagsunod dini. Nahimo big mga ministro ang akong mga ison, mga kabuok. Ipangutanan ako kung papa, pa, huwag yung ko kaduhog ni mo nga magpapari. Kami tanan. O di amigo, akong papa, wala gudmo nakadungog nga akong makamong istoryahan. Ingon sa usama, ingon ko, usama yun paagi pa, nganong na yung anime. Nakampo na siya sa hilom nga mahimo mo, ming parihan niya. Dito nakahila ko bayo kung gano'n man. Ang akong papa dahil nakampo sa hilom nga mahimo ming mga pari nga ison. Uban sa akong ison nga mga babae wala yun ni maadto malay sikta lahi iglesia dahil hiusa bitanan muna ang dakong kalipay ug dakong gibilin sa akong amahan ug sa akong inahan kay kini akong mama pero kini akong gihan akong papa ilog-ilog lagi ni trabaho lagi ni iya wala ni barkada mo nang nakita po na mga anak nga maayog yung sulundon ang akong ginikanan kay bisag gamay wala gini siya magpakasala pahit sa akong mama. O nang nakita nako nga akong papa, akong mama is perfect. Perfect ini kalibutan na. Mao na kami nga mga igsoon nagkahiusa wala may mga bagay-bagay sa mong igsoon nga mga kaigsunan ko. Kaya ako isip nga kamagulangan although ning tanan ako mga igsoon nagkahon kan ako kay nga naman wala ako nagpakita nila nga dili ko nga mayon akong pagdadala nila tanan mo na nga harmony kami mga igsoon so salamat kayo sa igsoon yun nga ning suporta bahin ni kamatayon si Chuna si Inday si Charlie o kanama o kaming tanan nagsuporta bahin ni ining obligasyon o na nga salamat sa Ginoo nga nini yatagan ni o ginikanan nga mayo o inahan nga mayo aron ang among paginabuhi kinaya maayo talanawon o sulundon sa mga tao mana mga igsoon sa tanan akong mga kaila sa tanan akong parente sa tanan akong dire sa silingan sa Sisay pasalamat ko ninyo sa tanan nga sa pagsuporta yagin ini sa among masulubon maginta no na maginta sa kaguol mao na nga nagpasalamat ko tanan no mga obispo nga gikan sa Laylaing district labi na ni Mr. Pasulo nga nasa dinhi nag andi gayon sa district 6 nga ning duyog sa among kagulanan ug sa tanang mga ning suporta nga mga sa tanang mga district pasalamat ko niyang tanan ug hinaut ko ang Dios magauban kanatong tanan sa tanang panahon. God bless sa tanan.